Hello mga bata! Ani nasab kita aron sa pagtuon. Andam na ba mo? Nahibalaan na nato ang mga alpabetong Bisaya. Ato na kining gikanta ang mga alphabet song niini. Busa karon ato nang tun-an ang mga letra. Okay. Unang tun-an nato mao ang mga letrang patingog. Okay. Ang mga letrang patingog. Sila ang mga letrang patingog. Aduna kitay 5 ka letrang patingog. Sila mao ang letrang A, letrang I, letrang U, letrang O, ug letrang E. Una natong tun-an mao ang letrang A. Ang letrang A adunay key picture nga apa. Ang iyang key picture mao ang apat. Sa atong natun-an na, atong gikanta ang iyang key picture. Sama niini. Apa, apa, a, a, a. Apa, apa, a, a, a. Nakahinumdum pa ba mo sa tingog sa letrang A? Di ba ningon kita kanina? Apa, apa, a, a, a. So, unsang karon ang tingog sa letrang A? Di ba? A? Tama. Unsa ganito mga bata? A. Ibuka lang ninyo ang inyong baba sama niini. A. Okay. Kung imong basahon ang letrang A, moingon ka, A. Karon, atong tun-an ang letrang A. Ang mga butang nga nagsugod sa letrang A. Apa, atop, atis, alimango, abukado, aso. Mao kini ang ilang mga pangalan. Atop, atis, alimango, abukado, ug aso. Unsay inyong nabantayan sa ilang mga pangalan? Nagsugod kini sa letrang A. Nagsugod sa letrang A. Unsay tingog sa letrang A? A. Basaha? A. Karon, atong tanawon ug isulti nato ang nawala nga letra o tingog sa mga ngalan sa hulagway. Sa tanawa ang mga hulagway. Okay. Unsa ang nawala sa pangalan sa mga hulagway? Una. Unsay ngalan ni ana? Adlaw. Unsa nga letra ang nawala? Letrang A. Unsay tingog? A. Aparador. Unsay nawala nga letra? Letrang A. Atsal. Unsa ang nawala nga letra? Letrang A. Agila. Unsa ang nawala nga letra? Letrang A. Amigas. Unsa ang nawala nga letra? Letrang A. Adobo. Unsa ang nawala nga letra? Letrang A. Tan-awa ang mga saktong tubag. Oops. Aparador. Atsal. Agila. Amigas. Adobo. Karon, isulti o isulat sa hangin ang check kung ang ngalan sa mga hulagway nagsugod sa letrang A. Ug X
Kun kini wala nagsugod sa letrang A. Atong i-practice ang pagsulat og check sa hangin sama niini. Check. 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 Ato usab i-practice ang pagsulat og X sama niini. X. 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 Andam na ba mo? Sugdan na nato. Ang unang hulagway, agila. Check o X? Check! Di ba? Nagsugod kini sa letrang A, agila. Sunod, pato. Check ba kini o X? Nagsugod ba kini sa letrang A o wala? Ang tubag, X. Kay pato, wala kini nagsugod sa letrang A. Sunod, atis. Nagsugod ba kini sa letrang A? Check o X? Ang tubag, check. Okay, sunod, isda. Isda. Nagsugod ba kini sa letrang A? X. Sunod, alimango. Ang alimango nagsugod sa alimango nagsugod sa letrang A. Ang tubag, check. Adlaw. Nagsugod ba kini sa letrang A? Nagsugod. Kaya ang tubag, check. Iro. Iro. Nagsugod ba sa letrang A? Ang tubag, X. Abukado. Nagsugod ba kini sa letrang A? Abukado. Check o X? Check. Karon, inyo nang nakatunan ang letrang A ug ang mga butang nga nagsugod sa letrang A. Hangtod sa sunod natong panagkita, ayaw kalimot nga i-follow ang Facebook page ni Teacher Helen ug i-subscribe ang YouTube channel nga MTB Sinugbuhanong Binisaya. Bye-bye!